Maigsoon mayong gabi sa tanan yata sa atong tulumanon. Ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam. Non potest esse Deuteronom qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwas kamatuuran ay pasugat. Ang atong Ginoong Isus mingon pabilin mo sa akong mga pulong. Og may baumos kamaturan, ang kamaturan magaluwas kaninyo. Sa Juan 8:31-32, siya ang tuburan sa kaluwasan. Siya mong kahayag sa mga liupo taganunay sa atong Ginoong Isus kay siya mo ang agianan nato padulong sa dalan sa kaluwasan. Sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan pinagi sa nga ni Jesus ng imong anak. Among gipangayo ang kalinaw sa kalibutan. Nga mga nasod Ginoo nga naghimos sa kabinayluay sa mga armas o daghan ng nangamatay. Muna nangamuyo kami kanimo Ginoo kay sumala sa Salmos 46:9. Ikaw Diyos mingon ikaw ang makapaong sa kayo sa gubat. Busa aniya kami ron paghangyo kanimo ihatag kanamo ang kalinaw kadasig pagalagad kanimo o Dios ug amo sa giyampo nga amo makaigsunan nga naigawa sa panon sa Dios nga sila iwagan og mamalik sa simbahan nga ilang gibiyaan nga tinukod ni Kristo. O mga muyo usab kami Ginoo sa tabang ni Santa Maria Birhen ang langit ng inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon yata sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko o uban nato niya si Brad John Porca, si Dennis Marquez, si Brad Aling Bacalso, o niya po na itong Master of Contradiction nga si Brad Rudy Recasa o Dennis Marquez. Wailangan atong paminawon si Brad Rudy Recasa. Salamat Plansok o maayong gabi sa tanan nyo na itong mga listeners na itong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Carbon Market, Barangay Ermita, Cebu City. Nila ni Erwin Gokong, Winnie Miro, ug ni Genesis, Veronica, and Mary Lacasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon Bransok, arita sa kasulatan sa Sirach 15 tudling 20. God never commanded anyone to be wicked or given anyone permission to sin. Wala gayud magsugo ang Ginoo kang bisan kinsa sa pagkadautan o magtugot kang bisan kinsa sa pagpakasala. Sirach 15:20, klaro kay ang Ginoo wa gyud magtugot di bisan kinsa sa pagpakasala. Sa Episodos 8 sa maing balita Biblia na kanayon, for it is by God's grace that you have been saved through faith. It is not the result of your own efforts, but God's gift, so that no one can boast about it. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo, tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili, gasa kini sa Dios kaninyo. Episodos 8, klaro kayo nga pinaagi las pagtuo, maluwas kamo. Sa Santiago 2:19, sa maing balita Biblia na kanayon, do you believe that there is only one God? Good. The demons also believe and tremble with fear. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Ang mga demonyo Bradsok nagtuo usab og Dios. Akong pangutana ani Bradsok, wa ka ni sila chance Bradsok nga maluwas kay mga demonyo kay nagtuo man sa ning Dios. Pinaagi sa Episodos 8. Paliw ko kog patinaw Bradsok. Salamat kay Brad Rudy kay imong gipasiuna kanang Episo Kapitulo 2 versikulo 8. 9.
Nganingon si San Pablo nga pinagi sa grasya, naluwas kamo tungod sa iyong pagtuo, dili sa inyong mga buhat. Masabot na to sa pinulungan nga yano kayo, kung dili na to maayo pagka-ag-ag o pagpasihag ang tibok kasulatan. Nga di ay maluwas ta pinagis pagtuo, dili sa buhat. Pero pares pro ni Brad Rudy Racasa ang Santiago 2:19. Nga mismo ang yawa nagtuog Diyos ug nagkurog. Mara nga maluwas pa sa ning yawa nga doon na masyada ni ligon kay pagtuo kay inubanan og pagkurog. So unsa may reconciliation nga ang yawa dili gyud maluwas nga unta naa man niya qualification nga dili gani katandi kay suban. Ang uban mo tuog Diyos pero di mo kurog. Pero siya nagkurog. Niya sa Episyo 2:8, naluwas ka mo tugod sa grasya. Pinagis pagtuo, dili sa mga buhat. Now, kinala ayago na to, kay mura man dili na lang ta magbuhat. Dili na ta magtuman sa sugo sa Diyos, pagtuo na lang. So, dili na mao ang sentido sa Ginoo. Naluwas ka mo sa grasya, dili tungod sa iyong buhat. Kay kanang kaluwasan o pagtubos, wa man nato na buhata. Si Kristo may nagbuhat ana. Efeso 7:1. Nga tungod sa pagpanubos ni Kristo, niabot ka nato ang kapasiluan sa mga sala. O grasya, nagiuli sa Ginoo human muwag tanggi ka niya og iba. Ang grasya o ang kaluwasan pinagi sa dugo ni Kristo. Dili na ato. Kaugalingon na ni Kristo siyang pagpakamatay. Kay way kaluwasan o katubsanan sa tusala, kuno pa magpaga si Kristo siyang dugo ug sa kamatayon sa cross. Nana sa Hebreano 9:22. Wala magpasabot nga wala na'y kinahanglan ng pagtuo. Kay sa libro ni Tito 3:8, kay kung doon na kay pagtuo, ang maong pagtuo inubanan sa gugma, mag-agda kanimo pagbuhat. Mag-agda ka nato sa pagbuhat o pagtuman sa sugo. Kaya diya may usa ka batan-on nga litaw nga nangandoy sa kaluwasan. Ginoo, unsa akong buhaton anon ko maluwas. Ang atong Ginoong Kristo mitubag dahil kung gusto kang maluwas dong tumana mga sugo sa Diyos. Nana San Mateo 19:17. Unya, kung dili ta magtuman sa sugo sa Diyos, dili ta maluwas. Kaya naa sa Pinadayag 20, versikulo 10, nga ang mga tao nga dunay usa ka pagtuo pero ang binuhatan dautan dili siya maluwas batud pa sa Pinadayag 20 bersikulo 10. Di modo ato nang batayan nga naluwas ka tungod sa grasya og dili sa buhat. Dili na sabdon nga dili ka magbuhat. Ang buot sabot dunay buhat nga dawa na to mahimo. Nahimo ni Kristo nga mao iyang kamatayon sa cross nga nagtubos ka nato ug nagpasaylos tong nga sa pero kadtong nagatuo kaniya kinahanglan ubanan gyud sa mga buhat. Nana sa Juan 14:12 nga kadtong nagatuo ka nako matud pa ni Jesus magabuhat usab sa akong gibuhat. O sa faith without deeds or actions cannot save. Kinsa nagsulti? Santiago 2:13-14. Maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili gayon. Maluwas ang tao kung iyang pagtuo ubanan sa maing buhat. Santiago 2:13-14. Mao nato yung kapambit sa pangutana ni Brad Rudy Racasa, arita ni Brad John Porca.
Dan salamat Brad Chok, mayong gabi kanimo ug sa tanan nagsunod, labi na da sa Matalom Liti, si Judge Julius Ubos ug si Brad Dudoy Gato, ug labi na sa atong arsobispo diha ug sa tanang mga pare, si Bishop Precioso Cantillas ug sila Padre Alin Alayan sa Kagnahan. Mayong gabi, labi na ni Brad Ernesto Roses. Mayong gabi Brad. So ang pangutan na Brad Chok nga akong gi pasukaran kaning Mateo 16:18 nga ingon ang Katoliko nga gitukod kuno ni Kristo ang iyang simbahan. Pero kini mo isumpay sa Iglesia Katolika. Apan ang labing tinuod ang namiya man ni Kristo mo ning Iglesia Katolika kaning San Juan 6:66 namiya sila mga tinunan ng Hesus ug mao ning Katoliko karon. Di ni mao ang tinuod tinunan. Unsa may katinawan ni Brad Chok? Ang katinawan mo ang nasuwat sa San Juan 6:16. Nga ningon ang pipila ka mga tao nga mitalikod kang Kristo, dili kami kadawat nini mga pulunga. Unsaon na mo pagdawat nini nga dili man takos nga mahimo pagdawat sa mga tao. Busa mitalikod sila ni Kristo. Unsa man itong giisgutan nga wa nila masabti og mao nga gitalikdan nila sa Kristo. Og wala sila magtuo nga mahimo ni Kristo. Og labi nang wala sila matuo nga sila makatuman sa hagit ni Kristo. Unsa may puong ni Kristo? Ako moong tinapay nga nanaog sa langit. Ang inyong maginikanan nangaon sa mana dito sa kamingawan nangamatay. Pero akong buhi nga tinapay nga makakaon sa akong unod adunay kinabuhing walay katapusan. Ang makainom sa akong dugo o makakaon sa akong hunod, siya nagapuyo kanako, ako nagapuyo kaniya, o kanang tawana dunay kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan nga makakaon siya sa akong hunod. Mao na wa masabtis nga to, usap, buti pasabot, nga muhimo tag paghilhil, pagkuha sa unod siyang lawas. Unya dungkabon na to aron moawas ang dugo siyang kilid, imnon na to una pa ta maluwas. Maglakaw ta, talikod ta. Mao na ang atong Ginoo, gusto ta mo pugong nila pero nidali magpanglakaw. Mao na nga wa sila motuo. Nga unta nasuwat sa Biblia na sa Isaias 14:24. Mingon ang Diyos ang akong gipamulong tinuod, nga akong gitinguha matuman. Unsa gipamulong ni Kristo, kini mo akong lawas. Yang gikonsagrahan ang paan, kini nga akong lawas. Kuha ka mo nini og kaon. O misa siya sigupa kini mo akong dugo nga giula, alas magpasaylo sa kadaghanan. Uminom ka muna ini. So, hisabtis mga tao, sa dihang mingon si Jesus, gawas kon kamo makakaon sa kong unod, kainom sa kong dugo, wa mo'y kaluwasan. So, muna di bahimo. Ilang literal pag-ayong, kinaglan sila karne nga hiwaon nila gikaslawas ni Kristo, og dugo nga gikaslawas ni Kristo, ilang imnon. Dili ba na mao? Sakramento man ang isgutan sa atong Ginoo. Timaan nga makita nga muhatag ka na to grasya. Muna yung sakramento. Lucas 1, versikulo 37, walay dili mahimo sa pulong sa Diyos. Muna katungpaan, yang ikonsagrahan ni Kristo, hoc est enim corpus meum. Kini mo akong lawas. Kuha og kaon ka muna ini. Og dunay mando. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. So, ang tinapay human sa konsagrasyon na imong lawas ni Kristo. Ang bino human sa konsagrasyon na imong dugo ni Kristo. Nga kalawaton sa para both species, ang paan o ang bino. Sa ato nga mga pagkalawat,
mahimura nga ang tinapay nga gikonsagrahan kay buhi man na nga ulo ni Kristo nga dunay dugo mo sa mahimura og paan ratong kalawaton. Practice makasang apostoles. Nasa buhat 2:42 nga matag adlaw mo ato sila sa templo og nag-apod-apod sila sa mga hinabang para sa mga kabos og gisundan sa halad sakripisyo o gisundan sa pagkalawat o mimando ang mga apostoles sa mga laiko dili pare. Pangadto kamo sa kabalayan, pagdamo nining tinapay nga konsagrado na aron makakalawat kadtong duas balay mga masakiton og tigulang aron dili sila maikawan sa kalanon sa kinabuhi. So gipractice gid ay ito ang mga apostoles nga human sa konsagrasyon tinuod na nga lawas og dugo ni Kristo ang atong nakalawat. Busa kadtong mga tawhana ang ilang hunahuna gigiyahan sa yawa nga nagunahuna sila nga mangita sila hait nga baraw nga muhilhil sa uno ni Kristo, minom sa dugo ni Kristo, literally nga kanag yung makita nga dugo o gunod nga ang tinuray tinuod man ang gisulti ni Kristo nga kanang atong kalawaton tinuod ang iyang lawas nga atong ang mga pari mo inom sa bino tinuod man ang dugo ni Kristo kay wa may dili mahimo sa pulong sa Dios pero diha sa sakramento dili kay literal nga mukuha kitag karne ug dugo sa lawas ni Kristo nga buhi pa kundi through the sacrament of the Eucharist. The bread and wine after consecration become the body and blood of Christ. Muna atong katubag sa may pagkutanan niya, atong sagdon si Brad Aling Bacalso, ang atong Catholic lay minister sa San Jose Parish Church, Tabunok, Talisay City, Cebu, Philippines. Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi istanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya nining stasyon DYRF Radio Fuerza. Brother Sok, nakita na ko din sa social media ang usa ka picture o nagpaibaw nga giingon dito ang ilang uluhan nga more than 1,000 years at last nakita na ang lubnganan o kupin ni Virgin Mary. May ilang gipaibaw dito Brother Sok. Then ang comment sa mga nagtanaw niya to sa social media ningon man pagsulti nga gida man ka si Santa Maria lawas og kalag ngadto sa langit saka sa langit nganong ingon ang scientist nga naa ang lawas kuno nakitaan diha sa lubnganan ni Santa Maria. Unsa man gi explanation din na sa Bible Brother Sok o sa explanation sa scientist paliw kuno Brother Sok. Ang opisyal nga panudlo sa simbahan nga the body of Christ, Mary is not corrupted. Ang lawas mal nga birhen diyang namatay siya wala madunot unya nabanhaw og sa gahom ni Kristo si Maria ni enjoy og assumption of his body and soul to heaven dili ascension kaya kanang ascension gahom ni Kristo nga siya mibayaw siyang gugalingon lawas ug galag ngadto sa langit. Pero kang Maria, assumption kay gahom ni Kristo mo'y nagbayaw ni Maria ngadto sa langit lawas o galag. Unya doon ay testigos nga mo si Santiago nga nagduduha siya kung si Kristo nabanhaw ba. Pero nasulbad kay gipakita siya ni Jesus sa uwat siyang samad siyang duha ka pad yang kilid og ang maong apostol nga madua-dua o ningon siya
Ginoo ko, Diyos ko. Human niya na ng misyoning maong apostol. Pagpaulay niya mga pila ka tuig, padung balik sa Jerusalem, nakita niya si Maria, hilabihan niyang lipaya. O susa siya mga kauban, one of the apostles, duha sila. Nagdagan sila ron pagtagbo ni Santa Maria, putin lang lipaya. Kay they were treated as the children of Mary in spiritual manner. Pero samtang nagkaduol sila, nakita nila kay budngan kayo kay ni inanay pagbayaw ang mahal nga birhen. Gisapwang sa panganon. Pusa nihunong sila. Ilang gitutukan, inanay nga ang maong panganon nga nagsapwang sa lawas ni Maria, lawas ug kalag ni Maria, gibayaw sa langit. Ilabihan nilang kalipay sa pagdaig sa Diyos. Sa ito pa, Mary assumed into heaven body and soul. Wa siya madunot. Nya karon doon ay nibawaan nga ang lubnganan ni Maria nakaplagan sud sa usa 1,000 years ago. Nya na pa iglawas ni Santa Maria ng remains. Adili na natin uod kay ibaw ka daghang kay mga tao nga may kay mo inbinto ba aron lang pagguba sa kakabatuoran. The truth is that Mary, body and soul, assumed into heaven. And it was witnessed by the apostles. Kay pag abot sa apostol nga nagpahibaw nga si Maria ilang nakita, kipasaka sa langit, mayo sila, puribahon na to, matutas lubnganan sa mahal nga birin. Pag-abli na sa lubnganan, nangalimyo ng humot kayong buwak, way sama. Pero pag nila, why remains? Mutsabot, why lawas? Why haya ni Maria nakita dito? Kay gipasaka mas langit. Unsa man ibalik sa tabarang higda dito sa lungganan? Mga fiction kana sila. Nga so much so the demon is wise and he can invent whatever that would really obstruct and put into unbelievable the fact and truth. Gusto niya nga tuhuan nga si Maria dini di kalibutan o pakasaka sa langit. Mga buhat ka na nga dili iya sa Diyos. Mga buhat ka na nga dili tinuod. Kaya that is already somewhat pronounced by the Church, Catholic Church, a dogma of assumption of Mary. Nga gipasaka sa langit lawas o kalag. Muna nga musod na sa nga to sa subject to research and examination of what kind of body that is remain on that lubnganan. Tanawan na sa mga siyentipiko. Musa magpaabot ang atong unahon pagtuo ang gisulti sa simbahan. Mauna ang ato'y katubag sa may pagkutana o balik ta sa atong kauban niya si Dennis Barques. Salamat Barso og mayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa atuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar, ni Kapitan Jerome Gabrieles og ni Brad Edwin Paragoso diha sa Tungkop Minganilla. Mayong gabi kaninyong tanan. Og sa live streaming sa DYRF Radyo Pwersa, mayong gabi kaninyong tanan. Berso kako pangutana, kining paglansang ni Kristo sa cross nga ang tanang tao na luwas pinaagi sa pagpanubos sa iyang binilhong dugo. Ang ako pangutana ni Bersok, ang nadawat nato nga kaluwasan Bersok, apil ba ang panahon nilang Abraham, panahon nilang ni Moises, o sa panahon sa umaabot mga tao? Apil ba sa pagluwas ni Kristo? Kay matod pa sa mga dili Katoliko, ang kaluwasan niadto rang higayon na sa dihang si Kristo nagpakamatay diha sa cross. Diha ra ang kaluwasan nga natuman. Walay apil ang katong mga panahon ni Moises, ni Abraham, ug labi na gyud sa atong panahon karon. Ang katurang naabtan sa panahon ni Kristo mao'y nakadawat sa kaluwasan
didto sa cross. Unsa may katin-awan barsok sa ato ang simbahan? Apil ba ang panahon ni Moises o sa panahon nato karon ang pagluwas ni Kristo sa cross? Paligog patin-aw barsok. Ang katinawan na to gikan sa Biblia, no? Niya sa 1 Juan, unang tundo na may 3 letters of St. Paul, gawa sa Gospel, nasa 1 Juan, Kapitulo 1, versikulo 1-2. Kingon din mga anak ko, nagsulat ako kaninyo ni ining butanga, aron dili kamo managpakasala. Apan kung dunay uban nga makasala, may manlalaban kita uban samahan nga mo si Kristo nga matarong. And dos, og siya si Jesus maong halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Og dili lamang tungod sa atong mga sala, kundili usab alang sa tibuok kalibutan. So, kanang pagpanubos ni Kristo, dili lang itong parahon niya, kundi alang sa tibuok kalibutan. But, di po kutibuliwat, tanan katawhan nga ma-applyan sa redemptive blood of Christ. So, gikan ni Abraham, o gikan ni Adan og ni Eva, niya, uluhan ka niya ito ni Abraham, ikaduwa gikan ni Moises, niya ikato, mao na ang panahon ni Kristo nga nagtukod siya sa iyang tinuhuan nganlan nato Christian but also Catholic because this is for all nations. Wala alang sa tibuok kalibutan. Dili kay sa ato ra. O mo butang diri nga siya mao ang halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Dili lang tungod sa ato ra kundi dili usab iya sa tibuok kalibutan. Sa ato pa kalibutan maglangkob gikan ni Adan og ni Eva hangtod sa maabot pang mga tao nga wa pa matao ning kalibutana madapatan sa pagtubos ni Kristo. Mo nang tubag nato gikan sa Biblia.